Umana tagluto mga kagoy. Mao ni siya akong naluto mga kagoy. Kini man akong naluto mga kagoy no. Lami kay mga kagoy. Okay, simulan na natin mga kagoy. Sana all. Na ta. Kay gutom na siya mga kagoy. Mag-report mo ka mga kagoy, mag-pray sa tas nagkamulingon mga kagoy. Okay, daan na tayo ng pray natin mga kagoy, no? Okay, let's do it. Kaon na tayo, mga kagoy, no? At yung tilawan na itong pinakalami na sa restaurant na niluto. Okay. Okay, lami ah. Yeah. Sarap. Okay. Ini mga kagoy. Init. Sarap mga kagoy, no? Ang tama na sa mga kagoy, no? Dili kayo tantong lata. Ang sakto lang siya pa. Mo jadi kong paborito ato sa bukid ato dito mga kagoy, no? Kanang sari-sari. Paborito din ako utan Bisaya mga kagoy, no? Sarap. Sarap talaga mga kagoy. Iba talaga magluto ang mga single. Sarap magluto mga single mga kagoy, no? Kamot na na ako uyab mga kagoy. Uyab. Hindi lang uyab mga kagoy. Bisa lang akong asawa mga kagoy. Una ko sa unsa kong maayo magluto. Nanaa mga kagoy, single pa ni nagluto karon pero lami akong luto mga kagoy. Mao ni kalami para sa kuha. Kuyawan, joke lang. Sarap talaga. Nauntan niya mga kagoy. Nga niya rin may kasimple ang mga pobre mga kagoy, no? Gahan. Mga lamas. Mga vegetable. Hindi ko paborito mga kagoy. Parang madako pa kung iyan pati yan. Lawas ba? Ang limsog atong lawas.
Lami din sa mga kagoy, in fairness. Nila ako, mga kagoy ako akong video kay mamarapol na akong cellphone. Bye mga kagoy. Don't forget to subscribe and hit the notification bell mga kagoy ha.